fresh green fields you led my steps in days gone by. You gave me rest by quiet springs and filled my soul with peace. Your loving presence brings. Oh, shelter me, oh, shelter me. The way ahead is dark and difficult to see. Oh, shelter me, oh, shelter me. All will be well if only you will shelter me. Yet now I tread a different way. Death dogs my path with stealthy steps from day to day. I cannot find your peaceful place, but dwell in dreary darkness, longing for your face. Oh, shelter me, oh, shelter me. The way ahead is dark and difficult to see. Oh, shelter me, oh, shelter me. All will be well if only you will shelter me. I will look back in days to come and realize your faithfulness has led me home. Within your house I'll find my peace, trusting that in your mercy you have sheltered me. Oh, shelter me, oh, shelter me. The way ahead is dark and difficult to see. Oh, shelter me, oh, shelter me. All will be well if only you will shelter me. All will be well if only you will shelter me. July 25, 2020, Saturday. Mass intentions for 6:30 a.m. Complete healing and speedy recovery of Father George Militante, SDB, Father Felix Forlan, Sister Gina Fernando, Sister Cora Haka, Sister Vic Santa Ana, Jacinta Patalingho, Jose Protasio Lee Gaco, Frances Cynthia Walter Dejos, Rinaldo Soto, Arnold Piner, Marcelino Tejano, John Carlson, Manuel Recla, Mary Jose Endrina,
Angela, Roy Malasarte and family, Ramon Castro. Speedy healing of all COVID-19 positive, Luis Tapiro, Susan Di Guzman, Miley, Marel, Biason, Stephenson Lawas, Bishop Pabilio, Rick Eustaquio, for the successful operation of Jacinta Patalinghog, Walter Dejos, continuous guidance, good health, enlightenment, and protection of Carmen Chu Dakay Pinili and family, Capaducia Cala, Richie Ann Alburo, Concon Tejano, visa extension of Bruce Lee, Graciel Ceniza, Lawrence Lee, Flora May Bebilio, and Amor Lee, for the safety of the people of La Carlota City, for the protection and safety of all frontliners all over the world, especially in the Philippines. Thanksgiving for all the blessing and graces received by Arnold Piner, Maxine Lourdes Abadia, Naluin Castro, Mary Rose Ruela del Campo, Marlo Castro Ruela, Aurora Marcian Gardner, Elaine Marie, Sean Paul, Matthew Ryan, Terdes family, William and Shawnee Miranda, Ramon Cortez and family, Chito and Grace Galang, Geraldine Chan, Mr. and Mrs. Mark Cho and family, Florabel Ewikan. For the souls in purgatory, Ernesto Fadriga Jr., Crispo Galion, Dominga Jimenez, Nenita Kabaknitan Rinaldo, Reverend Father Faustino Memerta and Milanio, Mila, Rosario, Antonieta, Francisca, Igmedio and Cayetana, Pura, Jose, Ben, Florence, Agnes, Nieves, Elisa Pablo, Rolando, Graciano, Stanislao Jr., Stanislao Sr., Carmen, Nenita, Anita, Chiquita, Guntrano Jr., Guntrano III, Clara, Nicomedesa, Poliento, Placido, Luz, Rolando, Hegia, Michael, Douglas, Milagros, Suset, Ipimaco Martelino Sr., Toring Lambo, Albert, Jesus, Olympia, Felipe, Albert, Francisco, Dan, Erwin, Victor, Patinciano, Eufemia, Alfred Desha, Alfonso, Edgar, Saturnino, Hinorato, Roberta, Vitaliano, Crescenciana, Geogracias, Agustin, Albert, Celeste Llenos, Paulino, Chopista, Vivina, Buenaventura, Juana, Perfecto Senior, Policarpa, Alessia, Paulina, Agustin, Benjamin, Jose, Bernadette, Angela, Leting, Ramon Senior, Monching, Gigi, Liceria, Felisa, Carmelito, Joveno, Amparo, Cerila, Vicente, Lourdes, Danilo Castro, Armando Fortus, Asim, Omisivic, Soledad Lorenzo, Crisanto Genegovis, Norma Galang, Gloria Atilio, Jesus, Roland, Bautista, Servanda, Salvador, Mark, Perfecto, Josina, Agustina, Corazon, Ernie, Gloria, Presentacion, Remigio, Tomasa, Placida, Crispolo, Quirino, Minda, Sonia, Marina, Lucia, Paterno, Proserpira, Edwin, Jojo, Gigi, Michael, Lorenzo, Abeliana, Dumidador, Antonio, Hilaria, Sulpecia, Jean,
Mercedes, Isabelio, Rosita, Steve, Kinirada, Josefina, Frankie Lee, Leopoldo Chan, Apolinar Flores, Ava Yap, Romeo Vergara, Manolito Vergara, Nicanor Vergara, Cornelia Vergara, Rinaldo Vergara, Seferina Vergara, Ben Atienza, Nolasco Cisneros Jr., Jocelyn Sabaile, Carlito and Jesus Fuentes, Pio Fuentes, Basilisa Fuentes, Pasuto Fuentes, Rosario Fuentes, Sergio Fuentes, Renato and Yulina Otarra, Simon and Maria Fe Centillas, Andres Castro Sr., Andres Castro Jr., Tiburcia Castro, Efren Castro, Catalino Villaver, Leonides Nadal, Jeronimo and Lydia Destua, Beldomero Nadal Sr., Antonio Iala, Jose and Esperanza Destua, Jesse, Nim Rowena de la Torre, Pacardo, Constancio Abapo, Joselito and Eden Lim, Magdalena, Ofelia, Isabel, Judith, Benjamin, Romulo, Benedicta, Florencia, Doroteo, Nita, Ismael, Rafael Crasmonte. 40 days of Maximo Daclan, Armando Fortus, 8th day novena for the first death anniversary of Ricardo Chisiote, 6th day novena of Alex Yap, 5th day novena for the 40th day of Noel Serrano, death anniversary of Bernardo Evican, Emitodia Verano, birthday of the late Jean Paredes, and all souls in purgatory, the forgotten souls, and those who died of COVID-19. Atong andamon ang atong kaugalingon alang sa santos nga misa. Sa ngalan samahan sana kog sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Maigsoon maginulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Isu
Kaluy ano da kita sa Dios nga makagahom sa tanan pasayloon sa atong mga sala dadon da kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Himaya sa Dios didto sa langit. Magampo kita. O Dios nga makagahom ug walay katapusan, nga nagsantos sa unang mga bunga sa mga buhat sa imo mga apostoles, pinaagi sa kamatayon ni Santiago, ihatag sa imong simbahan nangamuyo kami, nga magmaisog kami sa pagpasundayag sa among pagtuo ug magmalig-on tungod sa iyang mga pangaliya. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod. Pagbasa gisan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korento. Apan kami nga nagbato ni ining espirituhanong bahandi, sama kami sa makulon nga hinimo gikan sa lapok, aron sa pagpakita nga ang labing dakong gahom iya sa Dios ug dili amuang. Gisakit kami kanunay apan wala gayud kawadig paglaom. Gilutos kami apan wala gayud kawadig higalang. Ug bisan tuod gidagmalan sa makadaghan, wala kami mamatay.
Sa tanang panahon, kilala namo sa mong lawas ang kamatayon ni Jesus, aron ang iyang kinabuhi makita dinhi sa among lawas. Sa tibok namong kinabuhi, kanunay kaming namiligro nga mamatay tungod kay Jesus, aron makita ang iyang kinabuhi dinhi sa among lawas nga may kamatayon. Kini nagpasabot nga dinhi kanamo ang kamatayon maoy naggahom, apan diha kaninyo maoy naggahom ang kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon, misulti ako tungod kay mituo man ako. Sa samang diwa sa pagtuo, misulti usab kami tungod kay mituo man kami. Kay nasayod kami nga ang Dios nga nagbanhaw sa Ginoong Hesus, magbanhaw usab kanamo uban kang Jesus, ug iya kaming dadon uban kaninyo ngadto sa iyang atubangan. Gibuhat kining tanan tungod kaninyo ug sa makadaghan ang mga tawo nga makadawat sa grasya sa Dios. Mulabi kadaghan ang ilang mga pag-ampo sa pasalamat alang sa himaya sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsorio. Sila nga nagpugas nga naghilak, mag-ani nga uban sa singgit sa kalipay. Sila nga nagpugas nga naghilak, mag-ani nga uban sa singgit sa kalipay. Sa pagbalik sa Ginoo sa mga bihag sa Sion, naisama kita sa mga tao nga nagdamgo, ang atong mga baba na puno sa katawa, ang atong mga dila sa mga hudyaka. Sila nga nagpugas nga naghilak, mag-ani nga uban sa singgit sa kalipay. Unya nag-ingon sila dinha sa kanasuran. Gihimuan sila sa Ginoo og dagkong mga butang. Gihimuan kita sa Ginoo og dagkong mga butang. Ug nalipay gayud kita. Sila nga nagpugas nga naghilak, mag-ani nga uban sa singgit sa kalipay. O Ginoo, iuli ang among kapalaran, sama sa mga sapa, diha sa kamingawan, sila nga nagpugas nga naghilak, mag-ani, magkatawa. Sila nga nagpugas nga naghilak, mag-ani nga uban sa singgit sa kalipay. Bisag nang gula sila nga nagdanguy-ngoy, nagdala sa binhi nga igsasabod. Mamauli sila nga maghudyaka, managdala silang ginalab. Sila nga nagpugas nga naghilak, mag-ani nga uban sa singgit sa kalipay. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Pagbasagikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Unya ang asawa ni Zebedeo miadto kang Jesus uban sa iya mga anak. Miyukbo kaniya ug mihangyo kaniya usa ka butang. Nangutana si Jesus kaniya, unsa may imong gusto? Siya mitubag,
isaad kanako nga kining duha ko kaanak palingkuron mo sa imong tuo ug sa imong wala kon maghari ka na. Si Jesus mitubag kanila, wala kamo masayod sa inyong gipangayo. Baka himo ba kamo pag-inom sa kupa nga sa dili madugay akong imnan? Sila mitubag, o makahimo. Si Jesus mingon kanila, kamo makainom gayud gikan sa akong kupa. Apan wala ako'y katungod pagpili kung kinsa ang palingkuron sa akong tuo ug sa akong wala. Kini mga dapita, alang lamang ni adtong giandaman niini sa akong amahan. Sa pagkadungog niini sa napulo katinun-an, nangasuko sila sa duha ka magsuon. Busag itawag ni Jesus silang tanan ug giingnan, nasayod kamo nga ang mga punuan naghari sa mga tao ug ang mga kadagkuan nagmando kanila. Apan dili kini mao ang paagi nga angay ninyong sundon. Kun usa ka ninyo buot mahimong dako, kinahanglan nga mag-alagad siya sa tanan. O kun usa ka ninyo buot nga mulabaw sa tanan, kinahanglan nga magpaulipon siya sa tanan. Sama sa anak sa tao nga wala muanhi aron alagaran, kundili sa pag-alagad o paghatag sa iyang kinabuhi aron pagluwas sa daghang tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. May buntag kanyang tanan. Karong adlaw atong gisaulog ang kapistahan ni Saint James the Apostle, the brother of Saint John, who was also an apostle. Niya siya sama sa iyang amahan ug igsuon usa ka mangingisda ug usa sa pinakaunang mga tinun-an ni Jesus. That's why he is called James the Greater, according to an explanation. That's why he's called James the Greater, because he was the first James who followed the Lord. Some would say pod nga ang rason pod kay mas idaran siya or mas ang usa mas taas siya. But I think this one is a good explanation po, no? He's called James the Greater because he was the first one who followed Jesus. Now, saksi siya sa mga milagro na gihimo sa atong Ginoo, and together with Peter and John, usapod siya sa tulo ka pinakasuod ni Jesus nga mga tinun-an nga maoy ni kuyog niya didto sa bungtod during the event of the Transfiguration. Nya siya gipatay ni Haring Herodes, gipugutan siya ulo gamit ang espada niadtong 44 AD. Makaigsuunan sa atong ebanghelyo, si Santiago ug si Juan pinaagi sa ilang inahan, mihangyo kang Jesus nga hatagan sila og special nga lugar didto sa langit. Gusto nila nga mas hatagan sila pabor kaysa ubang mga apostoles. On another occasion po, sa dihang wala dawata si Jesus sa usa ka Samaritan village, silang duha ni Juan ug si Santiago, no, nangutana sa Dios kung gusto ba niya nga pauwanan og kayo ang mga tao didto, no, kay nganong wa nila dawata si Jesus. They were called sons of thunder tungod sa ilang fiery nga temper o personality. Makaigsuunan, diri nato makita nga sama sa ubang mga apostoles si Saint James, usa ka ordinaryong tao. Siya usa ka tawo nga daghan og apan. Siya usa ka tawo nga perhaps dili ing ana kasayon pod sabton, kay init og ulo. Anyat bisan pa man niini, siya nagpadayon sa iyang pagsunod kang Kristo. Siya nahimong buhing saksi sa pagabanhaw sa atong Ginoo, pinaagi sa paghalad sa iyang kinabuhi. Makaigsuunan, nay mga higayon, and I say daghang mga higayon perhaps, nga mawagtangan tagkadasig sa atong pagsunod kang Kristo. Nay mga higayon nga kapuyan ta, tungod kay isag unsa natog paningkamot, masayop maghihapon ta. Nya ang mga sayop nato balik-balik ra ba, no? Mapakyas gihapon ta. Sige tag-ampo, sige tag-sangpit sa Ginoo. And yet,
Nganuman nga murag wala man gihapoy kausaban. Unsa man, no? Makaingon ta nga unsa man, wala na ba ni kapuslanan ang atong mga paningkamot? Well, kung atong tan-awon, we will realize that our situation is not very different from that of the apostles. We are not that different from the apostles. Sila naa say mga apan, sila naa say mga bati nga kinaiya. And yet, perhaps the difference is wala sila mahimong babag kining mga bati nilang kinaiya, wala mahimong babag sa ilang pagsunod kang Kristo. Karong adlaw hinaot unta nga ang kinabuhi ni Santiago maghatag nato og katin-awan, maghatag og kalinaw sa panghuna-huna. Kalinaw tungod kay kahibaw man ta nga in order for us to follow the Lord, we don't need to be perfect. We just need to have a willing spirit like that of Saint James. Amen. Palihog manindog. Mga pagampo sa katawhan, agig pagtimaan sa atong pagsaulog sa kapistahan ni Santiago Apostol, uban ang pagtuo pagsalig, magampo kita alang sa atong mga panginahanglan, ug moingon kita, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Alang sa tanang Kristohanong katilingban sa tibuok kalibutan, nga magmatinud-anon sila sa kabilin nga ilang nadawat gikan sa mga apostoles, ug nga magpabilin silang magmakanunayon sa pagsimba sa Dios ug sa pag-alagad sa tanang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga pangulo sa tanang kanasuran, nga magmanggilaamon silang manghukom ug maalimahong magdumala sa tanang katawhan, ilabi na ang mga kabos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 virus, makabaton na ug hingpit nga kaayohan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay ug grasya sa paglahutay ug nga mapanilipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamomot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang kanila nga namatay diha sa pagtuo, nga uban sa mga apostoles, magdayeg sila sa Dios didto sa gingharian sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Ginawa mong Diyos ang kinabuhi sa imong mga santos, magdasig kanamo sa dugang kasibot sa pag-alagad sa imong katawhan. Sa ingon, magmabungahon ang among kinabuhi alang sa imong kadaiganan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod. Sa
Palihog manindog. Magampo kita. Hinluy kami, Ginoo, sa among mga sala. Maigsoon pagampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo dawato na ta sa Dios nga mahan makagahom sa tanan. Dawato nun ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Hinluy kami, Ginoo, sa among mga sala pinaagi sa makaluwas nga bunyag sa pagpasakit sa imong anak aron niining pangilin ni Santiago nga imong gibutan nga mag-una sa mga apostoles sa pag-ambit sa imong kali sa kasakit, maghalad unta kami sa sakripisyo nga makapahimuot kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay makagahom sa tanan, angay matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Kay ikaw ang makanunayon nga magbalantay nga dili gayud mo biya sa imong panon, pinaagi sa mga apostoles, nagabantay ikaw nga mahigugmaon kanamo ug nanalipod sa walay hunong. Ikaw ang naghimo kanila nga mga magbalantay sa panon aron motabang sila sa pagpadayon sa buhat sa imong anak ug gikan diha sa langit hangtod karon nagaagak sila kanamo ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Palihog mangluhod. Santos gayon ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos sa ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamong alawas o dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagbasakit sa iyong kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas umihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mo ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang bagit napos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan ni ini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo
sa bag-og tunhay nga kasabutan ang dugo ngay ula alang kaninyo alang sa tanang mga tao aron na mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabangaw, si Kristo, si Kristo, siya aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi, ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francis among Papa, ni Jose among obispo sa tanang mga pari. Inumdumi usab ang among maigsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadaan silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga natuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daingon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Manindog. Pero magambo kita sa samahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Umabot ka na mo imong ginharian, matuman ang imong pagbuon, dinisayod ka maingon sa langit. Ang kalanon na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, upasaylo kami sa among mga sala. Maingon na kami nagapasaylo sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay. Hinuno aluwas sa kami.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan at agi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug may layo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang dahog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ipakita ta ang paginigsuunay. Cordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka kanamo. Cordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, Maluoy ka kanamo. Cordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, ihatag na kanamo ang imong kalinaw. Palihog mangluhod. Inimaong Cordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Atong pangadjion ang act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Sa nanggabay katuigan, ang tugon ni Jesus sa katawhan, magdinahalay dayon kita na.
sa usang pagmatuo, magpabilin siyang ako. Pagkakon siyang nakigatubang kang Jesus. Pag minawalay kita, maukini ang sugo niya. Katagang pagbili, ang kinabuhi sa usag-usag. Pag minawalay kita, imuunta kining kinaiya. Huwag ta sa kinabuhi ang sugo niya. Pag minawalay kita, maukini ang sugo niya. Katagang pagbili, ang kinabuhi sa usag-usag. Pag minawalay kita, imuunta kining kinaiya. Huwag ta sa kinabuhi ang sugo niya. Huwag ta sa kinabuhi ang sugo niya. Magampo kita. Palihog manindog. Sa among kalipay, sa pagkalawat sa imong santos nga Eukaristiya, nangamuyo kami o Ginoo nga tabangan mo kami, tungod sa pangaliya ni Santiago imong apostol, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog mangluhod. Oratio Imperata against COVID-19. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady, Health of the Sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, Health of the Sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. Saint Roch. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Palihog manindong. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ug manalangin kaninyo ang makagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Tapos na ang misa, dadang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.